So asa ka tayo kapadong. So nay bagong tindahan nga atong atuon nga nasa Mactan kasi wala pa mo nakaanhi. So muna atong atuon karon. Ni pinamaktan kana siya nga daan padong na sa merkado, kani padong sa Suong. Dayon kana nga daan padong sa Enganyo. So ang daan padong sa Suong naa ni mga tinda diri nga mga manukan, no? Na King John. Yan na po'y 4A's, kato 4A's. Yan ay kanan diri nga bago ito tambayanan sa Mactan. So dako-dako ni siya kananan, pwede mo din ha. Mga masuroy diri sa Mactan, kumadto mo Mactan Shrine. Dili duol ra pud ni nay Rose Pharmacy, nay Red Ribbon. Nya naay Jollibee sa Atbang, no? Dara. So pwede ra gid mo anhi daghan kay kananan dire. So gikan sa eskina sa Mactan maglakaw ta, no? Gikan nadto mulakaw ta makita og Barangay Hall sa Mactan, makita og fire station nya magisa ta sa simbahan, no, sa Mactan. Mula bay punta sa Mactan New Town nya baktas pa ta sa unahan dito. Ato pagid unahan pang ato layo aw di day. Basta mga 1 kilometer gikan dire. Ini ang terminal sa Mactan. Dapat siya sa Mactan New Town. So pwede ra gyud umuanhi mo, dili mo maproblema og uli daghang sakyanan. So mga 5 to 10 minutes nga lakaw gikan sa eskina sa Mactan. Kita mo sa Sebastian Hotel. Kana? Sebastian Hotel. At banggit sa Sebastian Hotel mo ang atong atuon. So, sa namoy 500, okay kayo, sulit kayo. O, naana ta? Arita sa Mr. DIY. No, Mr. DIY, mo ni ang usa sa mga bagong mga tindahan nga daghan kay kapilian, yung mga affordable ra ang presyo. So, pwede mo palit rig gifts or mga gamit sa bahay. No, na arita. Mr. DIY. So karon mga himi, malit ko no sila gid ko sa guwan eh. Yung food, no, dahan kay kapilian. Na yung mga stuffed toys sa mga hilig o gamit sa balay na ay daghan. Na yung mga casing sa cellphone. Mga stuffed toys. So dahan kay kapilian. So ari mo dre nasa Mactan. Ang sila second floor. So, sa katas na hagdanan. Napay daghang pilihanan si babaw. Na nagri mga medyas. So, daghan. Mas dako diri. So,